Pinay tennis player EALA, Mexican RENATA ZARAZUA nakaabante sa second round alang sa French Open Women's Doubles. Nakasulod sa second round si Filipina tennis player EALA kauban ng iyang partner nga si Mexican RENATA ZARAZUA sa French Open Women's Doubles Tournament. Kinihuman sa ilang malampuson nga pagpukan nila ni Emily Appleton sa United Kingdom o Yvonne Caballero-Reimers sa Spain 7-5 sa 4 kagapong adlaw. Atol sa first set silang duwa mipusti og 3-1 nga labaw sila si EALA og si ZARAZUA. Unang mikamadas sila si Appleton og Caballero-Reimers aron tablahon ang duwa sa 4-4 apan mibawi sila si EALA og ZARAZUA alang sa pagdaog sa duha ka nagsunod ng mga duwa. Kontrahon nila EALA og ZARAZUA sa second round ang panagpares nila ni Olga Danilovic sa Serbia og Anastasia Potapova sa Russia. Kini si Idol B sa 93.9 iFM di kapugngan sa pagkatod sa nagunang balita tatak iFM Balita.